Salamat kaay sa pulong nga ato na dungog ini nga kahaponon, the first saying of Jesus Christ nga gidala ni Sister Jenna Biron sa kamanindot kaayo nga mga pagpahinumdum nga atong Ginoong Jesucristo. Dako jud kayo ang iyang pakigugma kanato mga kaigsunan. Amen. Ibig sa gibiyay siya, gipasakit siya, gipaantos sa pag-ayo sa mga tao nga naa dito ha. Apa nakabungat gahapon ang atong Ginoong Jesucristo nga amahan ko pasaylua sila kay wala sila masayon sa ilang diwa. Wala gyud sukod ang gugma sa atong Ginoo. Amen. Ug dili gyud kini matungkad mga kaigsunan. Dili gyud matungkad ang gugma sa Dios mga kaigsunan. Inana ka mapinasayloon ug may gugmaon ang atong Ginoong Jesucristo. So karon maminaw tag minsay sa awit nga pagadalon ni Sister Desiree, walay sukod ang gugma. Praise God. Amen no, tungod sa kamaayo sa tungguhi nga Dios, kita iyang giluwas. Amen. Amen. Ang iyang gugma wala gyud sukod. Amen. Amen. Sa atong dayon siya no, awitan nato siya sa atong tibok nga kasing-kasing hunahuna. Amen. Yes, Jesus. Walay sukod ang gugma mo.
Amen. Wala gyud sukod ang gugma sa Ginoo makaigsunan. Amen. Tuba ta ni ana makaigsunan. Gugma ra gyud sa Dios ang walay pag-usap. Gugma ra gyud sa Dios ang way pagabalhin ug imulubad mga kaigsunan. So, ang ngayon jud ang Dios nga ato ang simbahon, pagayugbuan ug galagaran kay tungod kay diha kaniya gibuhat niya tanan para lang maluwas ang tanan mga kaigsunan. So, karon moadto ta dinha sa ikaduhang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pamulong niya, i-address niya diha sa usa ka kriminal. But today you will be with me in paradise. Napakadalo ni Brother Kevin Maputo. Okay? May hapon. Praise God, hallelujah. May hapon sa mga anak sa Ginoo. Hallelujah, dalayo ng Dios, no? Tinuod yun mga igsoon nga ang gugma sa Ginoo ay pagkausap. Amen? Hallelujah. So, ang pulong nga kumbaga dad-on, no? Nagipamulong sa itong buhay ng Diyos may igsoon. Dini sa Lucas 23:43 mingon siya, no? Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso. Amen? Hallelujah. So sa dili pata nga aron masabtan gyud nato ni mga igsoon, no? Atong basahon dinhi sa ato ning tukion sa nato mga igsoon. Nga gikan sa pag-ingon ni Jesus Christ, na pasaylo sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat.